ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon ni anata sa Hunyo 1, ordinaryo na nga tuig liturhiko. Apan gisaulog karong adlaw sa simbahan ang piyesta sa mahal nga Birhen Maria isip inahan sa simbahan, Mother Mary, the Mother of the Church. Gikan ni sa iyang pagkainahan sa Dios. Unya kay ang simbahan lawas man ni Kristo, nya si Maria mao man ang inahan ni Kristo. Dako gyud kaayo ang rason nga makaingon sadta o mudawat ta nga siya inahan usab sa simbahan, inahan natong tanan. Busa uban sa mga Birhen Maria, atong ituboy ngadto sa Ginoo ang mga pamisa nga atong gidawat karong adlaw o labi na gyud ang atong pag-ampo nga mahunong na gyud sa hingpit kining corona virus nga pandemic. O magpasalamat sadta nga niabli na ang atong nga simbahan dinhi sa Pilipinas. Atong iampo nga magpadayon unta ang ang nindot nga sitwasyon sa atong simbahan aron magpadayon na o mubalik na ang normal nato nga pagsaulog sa mga santos nga misa. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Daton unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Manuluyon nga Dios, lig-una ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga apostoles namalig sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo, nga may gilayon nga 1 ka kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak sa itaas nga giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota, ug si Judas nga anak ni Santiago, nagtigom aron mag-ampo kanunay uban sa mga babae, ug ni Maria nga inahan ni Jesus, ug sa mga igsuong lalaki ni Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo. Ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Ang akong gibuntog ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang mga pana sa gamhanan nangabali, samtang ang mahuyang nagabakos o kusog.
Ang mga busog nagpasuhol og pan, samtang ang mga gutom nangahapla. Ang landay nga asawa nanganak og 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nangabingaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo nagpahamtang sa kamatayon ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato. Siya nagabanlod sa ubos ug siya usab ang nagabayaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung ang imong inahan dakog ranggo sa gobyerno, unsa may bation sa nimo isip anak, unsa may imong bation? Proud ka o dili? Proud, no? Kung siya mo'y principal sa eskwelahan, nga ikaw estudyante ka ng eskwelahan na, proud ka dili? Proud, anak. Nya kung ang imong inahan suod kaayo sa presidente o sa mayor o sa gobernador, proud ka dili? Proud na sad. Kung ang imong inahan suod sa Ginoo, unsa ka? Proud ka dili? Dili. Si Maria atong inahan, dili tungod kay amayantang himuong iyang anak, kung dili tungod sa pagbuot sa Ginoo ug sa kasing-kasing ni Maria nga midawat niining maong role. Matod pa sa tubag nato sa Salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Dios nga akong manunubos or manluluwas. So si Maria, ang iyang kasing-kasing, ang iyang kalipay, naa ni Jesus, naa sa Dios. Unya kay si Jesus, mauman ang ulo sa simbahan. Ang simbahan mo may iyang lawas. Nya si Maria kay nalipay man diha sa pangulo sa simbahan, so iya sang gihimong kalipay ang lawas nga gida niining maong ulo nga mao si Jesus. Muna sa atong unang pagbasa, ato ditong ipamalandungan nga si Maria ni kuyog sa mga tinun-an ni Jesus sa dihang nagampo sila aron mangayo sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Kuyog si Maria dito. Nganuman, tungod kay nasayod siya nga kining mga tawhana mauna ni sila ang magsugod sa simbahan. Nya ako may ilang inahan, kuyugan gid ninako. Sa dihang buhi pasad si Jesus, kuyog si Maria gikan sa tiyan hangtod sa lubnganan. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, niya sa dinhi si Maria nagbarog sa tiilan sa krus. Nya aron makontinue ang pagkuyog si Jesus, iyang giingnan si Maria
mauna ni imong anak ang katong tinun-an nga si Juan. Nya si Maria mipuyo sa tipo ni Juan. Unsa may implication ani sa atong kinabuhi mga igsoon para nako no mao ni siya ang unang implication. Si Maria kuyog nato kanunay sa didto patastian sa atong inahan, kuyog si Maria hangtod gyud sa atong pagkamatay. Muna kung makubid ta karon, biyaan man kuno tas tanang tao. Hasta nga atong ginikanan, di naman kuno kaduol, ato igsoon, asawa, bana, di naman kaduol. Wato na lang kag makarecover or maabo. Ana. Pero ayaw kabalaka, kuyog nimo si Maria. Gikan atong diha pakastiyan si imong inahan, hangtod Dios kamatayon, kuyog si Maria. Nya, kung ang pari, wanay kuyog sa kwarto. Lonely, no? Nya, mag-text-text na yun ko sa akong ka-textmate. Aron dili ko malonely. Sakto ka na. Ngamo, hokmon mo, sakto dili. Sakto eh. May man to kay maingon mo sa to siya, miss you to, ana. Pero di gina siya sakto. Saan man ako pagsulbad akong loneliness? Akong sulbaron pinaagi sa pagpakig-istorya ni Maria kay kuyog siya nako gikan atong didto papustiyan sa akong inahan hangtod sa akong kamatayon. Kung doon na tayo mga problema, way bugas, naay kay problema sa imong relasyon sa imong isig katao, ginikanan problema sa mga anak, asawa problema sa bana, bana problema sa asawa, problema sa trabaho, problema sa mga bayronon, sangpita si Maria. Sangpit. Giyahan yung kaana niya. Ako bitas una, katong ako na nahimong breadwinner sa among pamilya, nga ang akong giatiman, akong amahan, paralyzed, akong maguwang, paralyzed, niya ako tanan, to pagilaing mga problema sa opisina, napay problema diri sa simbahan, sa akong mga organizations. Huwag yung laing sangpiton, ang mahal nga Birhen Maria. Niya, dali kayong masulbad. Murag og milagro usahay, di na lang nako isaysay ni Dionsa, basta mura siya milagro. Motong pagkapari nako, pagkantamisa nako, bisag dili ko takos, naghimo jud ko og konsekresyon sa akong kaugalingon ngadto sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, ang among patron sa among parokya, kay para nako kuyog gid nako si Maria. Hangtod karon kuyog nako si Maria mo nang relax kayo. Relax kayo ang kinabuhi. Bisag wa nay kolekta, relax, no? Nya igingon ako, mahal nga Birhen, wa na ko'y kolekta. Ni arbay daghang pakanonon. Mangabot ang kolekta, mangabot ang kwarta, wa na nako kolektahan. Ako na lang kolekta bagyapo na, kanang kuhaon ba nga to sa kwarta padala. Ana. Ngano mang nanghatag man sila tungod kay na kuan sila na blessed, matod pa nila kanilang term, na blessed. Kisa may nakapabless nila ang akong wali, ang akong pagkaako, oy, dili kaluod og naw nga ning akong naw. Unya ako lay saligan, pila ra man tay akong nakatunay. Di man ko bright. Unya, unsa may nakapanindot? Nasayod ko nga ang nag-supply sa akong mga wali o sa mensahe nga nakatandog og mga kasing-kasing. Ang buto diha, natandog pa mo, tungod na ni Maria nga nagmahal kanako isip iyang anak, isip kabahin sa simbahan nga mao iyang gihimong anak. Muna dili ta mudangop ni anang mga bisyo, di ta mudangop anang mga lingaw-lingaw, di ta mudangop anang mga kaning sugal panahon nga kita masakitan. Kay si Maria kung masakitan nata, naagi siya duol nato sama nga nagpaduol siya maayo sa iyang anak sa dihang gisakit ang iyang anak o gilansan sa krus. Si Maria wa gyud mo distansya hasta sa iyang mga apostoles. Ang nakanindot ani kung mga matay na ta mga igsoon, kung ubananta ni Maria din is kalibutan, samot na nga iyatang kuyugan sa pagsaka ngadto sa langit. Muna si Mother Mary mao gyud nindot kayong agianan padulong ni Jesus. The sure way to Jesus, and Jesus is the way to heaven. Muna magpamimbro lang kita sa simbahan,
samas mga apostoles nga nikuyog sad ni Maria, unya ni naminaw ni Maria, misunod sa kinabuhi ni Maria, siguro sad tang motibo niya didto sa langit ang gingharian sa Dios nga wa nay katapusang kalipay. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, sa balaod sa atong mahal nga birhen, makita nato ang laraw sa amahan diha sa iyang kinabuhi nga iyang gihigugma pagtuman. Busa, malaumon kita karong mudangop sa Dios pinaagi sa mahal nga Birhen Maria atong inahan diha sa pag-ingon, Amahan sa kaluoy dungga kami. Amahan sa kaluoy dungga kami. Nga ang simbahan sa walay kukahadlok magsangyaw sa maayong balita nga gitugyan kaniya sa anak ni Maria. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy dungga kami. Nga kadtong mga walay pagtuo, mudamog sa Ginoo nga nagpakataw aron pagluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy dungga kami. Nga ang mga pag-ampo ni Maria magkabig kanila misalikway na sa pagbansay sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy dungga kami. Nga ang mga kabatanunan makabaton og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy dungga kami. Nga ang sunugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy dungga kami. Nga ang tanang nangamatay, makaangko na sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy dungga kami. Makagagahom ug tunhay nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo ikan sa imong mga kamot. Alam sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Ug alam sa usasanan sa iyang santos sa simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa akin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang manangibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanangkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong, nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon, Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba sa mga online nga misa. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita, pagsangpit sa tulangitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, patagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming mga umon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyig kami. Kordero sa Diyos, nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, patay kami sa kanila. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, pagani pamulong lamang ng maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among Amahan, nisangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Karon atong patalinghugan na usab ang Pagsangyaw 2021. Sa miagi na itong paghisgot, kabahin sa pagtuo, atong nahisgutan nga ang pagtuo mao'y naghulma, mao'y nag-umol sa atong adlaw-adlaw kinabuhi. Gani, panglantaw sa kinabuhi. Ang pangutana karon, angay na itong pamalandungan, kung unsa maning kinabuhi. Unsa maning
kinabuhi nga umulon, nga pormahon sa pagtuo. Una sa tanan, kinahanglang importante kaayo nga masabta nato, nga matuuhan nato, nga ang tawhanong kinabuhi gasa sa Dios. Gasa sa Dios. O ang Dios mo isukaranan. Nganong bililhon ang kinabuhi sa tao? Nganong hamili? Kay ang tao ginama sa Dios. Sa iyang larawan o kasamahan. Daghan kayong minugna ang Ginoo. Mga planeta sa kawanangan, mas dagko pa nato, no? O sa labing gamay, no? Pero ang tao ra mao iyang gihimo sumala sa balaang kasulatan, subay sa iyang larawan o kasamahan. Unya, wala lang himuan niya ang tao, unya gibiyaan. Gituboy pa yun, mitaas ang dignidad natong mga tao sa diha nga gipadala niya ang iyang bugtong anak ug nahimong tao uban kanato. Pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Si Jesus mipuyo uban kanato. Ang pulong, ang anak sa Dios, nga diha pa sukad sa sinugdan, nahimong tao. Mauna nga di na ordinaryo ta nga binuhat. Dili ta pariha sa uban nga mananap. Si Jesus naghatag og kapuno sa tawhanong kinabuhi. Diha sa pagtuman niya. Ipakamatyan niya, ihalad siya kaugalingon sa krus aron kitang tao makabaton sa kinabuhi dayon. Kinabuhi gikan sa Dios ug mobalik sa Dios. Kinabuhi gasa sa Dios. Kinabuhi balaan. Mao na nga wa gyud bisan kinsa nga tawo nga dunay gahom ug katungod sa pagguba sa kinabuhi sa tao. Ikalimang sugo sa Ginoo, dili ka magpatay. Pangutanan ni tuman ka tani ini. Doon ay mga tao physical, pero daghang higayon. Nga atong gipatay ang sa katao, ang espiritu sa katao pinagi sa atong mga pulong. Pinagi sa atong pagdaog-daog. Tuod man, daghan kaayo, mga ligdas lang sa kadalanan. Sa usa ug lain nga hinungdan. Panwa gyoy katungod si bisan kinsa. Bisan ang tao makasasala na kaayo. Bisan ang tao maingon tangpunga sa panglantaw tingali sa ubang mga tao wa na gyoy kaugmaon. Kinailaid sa sala ug sa bisyo. Walay si bisan kinsa nga makapatay niya. Walay si bisan kinsa nga makatapos sa iyang kinabuhi. Kaya nga naman, litang tao piniyalan lang nini maong kinabuhi. Ang Dios mao'y tinubdan ni ining tanan. Mo bitaw na nga ngatong gituhuan yun, kitang mga Katoliko nagtuo yun ang kinabuhi nagsugod sa sabakan sa inahan. Sa sinugdanan nini ang sabakan sa inahan. Ug walay bisan kinsa na tao nga mo guba mo patay niini ug hangtod sa lubnganan. Piniyalan lamang kita. Hinulaman lamang kita. Gikan sa Dios. Pero nindot kayo ni. Kay kung gasa di ang kinabuhi nato, bulahan kay ta. Bulahan kita nga gigasahan. That's the positive thing. The good news. Bulahan ta kay hinimo tas Ginoo, gimahal ta niya,
Iantos ta niya ug gitagaan gyud tag kahigayunan nga mahibalik ta kaniya bisan pa man kita mismo mao'y nagguba sa atong kaugalingong kinabuhi. Larawan ug kasamahan. So, tinguhaon nato nga magpuyo ta sa kapuno sa kinabuhi. Lawas nun ug espirituhan. Una mangutana ta, diyon sama nato pagpangga ang atong kaugalingong kinabuhi. Ipasagdan ba? Ato bang gilumsan sa bino o atong gidauban nga anang lain-laing matang sa mga drugas nga makapadaot nato? O sa laing bahin, sayunon ba lang di ay nato ang pagpatay sa usa ka tawo tungod kay dili siya o wala siya magtuman sa angayng tumanon? Kita biya tanan dili perpekto. Ug maulay atong basihanan ang kakuwangan sa tao nga sayunon lang nato ang pagkuha sa iyang kinabuhi. Kitang tanan. Why exemption? Apil ta niya na kay kitang tanan dunay kasalanan. Nasakpan lang ng uban. Ang uban nasakpan na pero lihay lang gihapon. Buda, matmunan hinumduman nato kung unsa kabililhon ang imong kinabuhi o ang kinabuhi sa imong isig katao. Manalangin unta ang Dios kanato nga ginasahan sa grasya sa pagtuo aron mapaambit sa uban. Hinautunta nga magpadayon pagtubo ang atong pagtuong Katoliko, labi na gid nato dinhi sa Pilipinas, niining pag umaabot natong kasaulugan sa ika-500 katuig nga atong nabati karon sa pagsangyaw 2021, magpadayon untas pagbunga sa atong kinabuhi. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang inahanong pag-atiman sa Dios. Pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Ang ato lang buhaton, magsige lang gid ta og sangpit sa mahal nga Birhen Maria, ilabi na gyud diha sa pag-ampo sa santos nga rosaryo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa talimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, ato ning ihalad o ato ning padayonon, pinaagi sa pangama sa Birhen Maria, mapalambo nato ang gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria, ina sa Pilipinas, panalangin